Ang wanay ngipon, gibundak ang cellphone, ug nagmaoy sa iyang home. Sa iyang asawa, siya kalit gibiyaan, ngano ba unsay hinungdan. Iyang giklaro ug iyang gitawagan, kay para mahibawaan. Ang nakatubag, ang bag-ong kaipon, siya giingnan gyud dayon. Gingnan dayon, maong ni bulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige rag inom. Maong ni bulag si Marites nimo, kung siya manguhit di nimo pansinon. Dili magpatambag, di magpabat